4:16. Dos, sa unang adlaw sa matag semana ang usag-usa kaninyo kinahanglan magahin o kwarta sumala sa gidakon sa inyong kinitaan. Ug tipigin ninyo kini aron dili kinahanglan nga mangayo pa kamo mga amot inig-anha ko diha. Mga pulong kini ni Pablo sa mga taga Corinto. Ingon siya sa Salmo 24:1, ang Ginoo mo'y tag-iya sa kalibutan ug sa tanan nga anaa niini. Iya ang kalibutan ug ang nagpuyo niini. Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. So maigsuon sa atong paghalad, ato kanunay inumduman nga maghahalan kita nga dunay kalipay sulod sa atong kasing-kasing tungod kay ang tanan nga naa kanato iya sa Ginoo. Ug ato ihatag ang portion nga para sa Ginoo. Tungod kay gihatagan kita sa Dios ug kusog ug kalig-on sa pagpangita niini, sa pagpamuhat niini. So maghatag kita nga malipayon. Samtang nagahalad kita mga igsoon, ato awiton ang paghatag sa Ginoo. Thanks for watching. Please like, comment, and subscribe.